Gilinyahan sa mga Suboanon ang mga libreng serbisyo nga gidalit sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter, kauban ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa citywide legal aid caravan ug City Hall at your doorstep karong adlaw Setyembre 22. Matud pa sa presidente sa IBP Cebu City Chapter nga si Attorney Jimbo Hernaez nga ang maong caravan matag Biyernes sa semana nila pagabuhaton sa nagkadaiyang barangay sa Cebu City. Natay Grand Legal Aid Caravan and City Hall at your doorstep. Ato ning gi-celebrate apil sa September Rule of Month Law. Ang IBP Cebu City kanunay nagkuyog sa Cebu City LGU around the 80 plus barangays sa Cebu City. What we do is we give free legal aid, legal consultations together with the other departments sa Cebu City LGU. Every Friday yun na siya, whether there is urban barangays or dito sa mga mountain barangays. Every Friday yun na ang City Hall at your doorstep together with the legal aid caravan of IBP Cebu City Chapter. Gani dili lamang legal services sama sa consultation ug panotaryo ang anaa. Sigon pa ni Attorney Mary Grace Casano, muabot sa sobra 30 ka serbisyo ang andam nilang ialagad, lakip na ang national ug local government assistance, medical check-up, consultation ug blood typing, libreng tambal ug vitamins, libreng haircut ug uban pa. This is a one-stop shop caravan, meaning to say kung muanhi sila sa caravan, especially that we go to urban poor and then the mountain communities, they get to avail of more than 30 services. Aligned with our strategic plans for judicial innovation, that we bring access to justice to the least, the lost, and the last. So, meaning to say, we try to broaden access to justice by promoting also real-time and responsive justice. So mauna nga kami nagyoy moduol sa ato ang mga lumulupyo diri sa Cebu. Sobra 20 ka mga law students gikan sa University of San Carlos ang ni-volunteer alang sa pagtabang ug hatag sa libreng serbisyo sa citywide legal aid caravan. Sigon pa sa Dean sa USC School of Law and Governance nga si Attorney Jose Glenn Capanas, dakong tabang ang maong kalihukan dili lamang sa katawhan kundi lakip na pud sa paglambo sa abilidad sa iyang mga estudyante. Dako ani nga impact is makakita ang ato ang mga tao, ang komunidad nga naay ma-contribute ang ato ang mga estudyante sa ilang mga problema o dili maguna-huna kabahin sa kwarta inig tan-aw sa usa ka legal nga proseso kun dili makita pud nila unsa ang kahimtang sa mga tao aron usapod nga ilahang una-unaon kung mo-take ba sila sa kaso or mahatag ba sila og serbisyo nga legal nga libre. Ang first-time volunteer student nga si Jude, may padayag nga usa ka mabungahon nga kasinatian alang kanilang mga estudyante ang paghalad og libreng serbisyo alang sa mga kabus natong mga kaigsuon ng Sugboanon. Kanang maka-pressure siya, kanian himi beta nga gusto mo volunteer, gusto mo matabak, and then kanang pag-abot na mo hagadahan kag himuon beta na wami kabalo na pressure mi, what if mali among mahimo, pero after mahimo na ang affidavit mahatag sa lawyer na sigh of relief kay tama dayto haga nakatabang mi bisag usa ka tawo kada affidavit kay nami natabangan beta little by little sa maramig na overwhelmed pero na happier po at the end, fulfilling siya. Nagkanayon ang IBP ug Cebu City Government kasasunod semana, mobisita sila sa barangay Kamagayan sa syudad sa Sugbo alang sa pagpadayon sa maong programa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.